Sa pagpangligid sa mga katuigan, may mga butang nga dili gid angay mabuwag sa kinabuhi sa katawhan. Samag dugo nga kipabatay sa bulanong galamhan, ang bukag gikan sa yanong ang pagtakgo sa mga material aron himuong sudlanan ngadto na sa hipusanan sa mga kabtangan, kinig himo usab nga sandayong sa pagkamamugnaon sa mga bulanon. Sa takgo sa lais sa kawayan, nito uway, nilais nga bungbong ug bagakay, kugon sigid ug mga sanga nga gagmay ang huyang nga igsisibit, lig-o na nga tipiganan sa mga butang, gikan sa mga pinalit, mga pagkaon, ngadto na sa mga katigayunan. Sa Heritage Month, ang National Museum of the Philippines midalag balik sa bukag sa katiling banong hisgutanan. Gikan sa lubay nga mga gasas kasupanan, ang bukag nga gisibit, panginabuhian as katawhan ug nagpahiusas mga banay aron pagpakaton sa mga anak sa pagkamamugnaon ug pagkakugihan. Apan sa hulgas komersyalismo, ang bulanong bukag napalikod na sa mga prioridad sa katawhan. Mao nga karon, gipaningkamutan nga buhion ug balik ngadto na sa hisgutanan sa pagpanalipod ug pagpasa sa kapanulundan. Gikan diri sa National Museum of the Philippines Bohol, kauban ni LV Mugosya, alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.